Good morning sa tanan o mayong adlaw kaninyo o before ko kanta ko ron og kanta nakabalo man sing alimuhaning goodness of God. Before that, magbasa tag verse no gingon diri as Matthew chapter 4 verse 4. Jesus answered, "It is written, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God." Kulang gyud ang pagkaon, bisan kapila ta mo kaon sa kadlaw, pero kung wala gyud ang pulong sa Ginoo, dili gihapon kompleto ang atong kinabuhi. So ni ako alang sa pagdasig no pag-share pod sa pulong sa Dios ninyong kabuntagon, maayo ang Ginoo o dili gayud mabag-o ang iyang pagkamatarong. Sabay ko ninyo sa pagkanta ni inyong awita. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am the goodness of God. Kanunay kang matinudanon, kanunay kang matinudanon, kanunay kang maayo ka na ako. Tud ako may gininhaw, awiton ko pagkamaayo mo. I love your voice. You have led me through the fire and darkness nights. You were close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend. I have been the goodness. Sabay-sabay ta. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Amen. Bisaya na. Tunay kang matinudan, tunay kang maayo ka na ako. Tud ako may gilinaw, awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. I will sing of the goodness of God. God is good all the time. Thank you kayo sa matag adlaw sa pagkamaayo sa Ginoo kanaton tanan, og salamat na pabilin ka mo no bisan sa makadiyot na higayon alang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So before nato sugdan ang mensahe sa Ginoo, maayo ba ang Dios kanaton tanan? So
i-comment ninyo dra. Good morning. Hello. Hello to my Myanmar friend from Myanmar. Kay Nuisang. Hello. Good morning. Kay Ancho Sinadan. Good morning. And this morning, share tawag kaayo sa Ginoo. So, i-comment ninyo kung unsa ka maayo ang Ginoo kanaton tanan bisan pa sa mga problema. Ako nagapasalamat ko sa Dios tungod kay itagaan ko niya og kusog, no, may panlawas kanunay, man sa mga pagsulay na masinati na agad siya kanunay. O nagapasalamat pug ko kay nining tuiga, no, na anak ko'y anak, gawas na akong anak ko, mahimo na akong amahan. So this morning, mao ni ang ato ang pagatun-an karon, ang mensahe sa Ginoo, pulong niya na magalig-on kanatong tanan. Because we need the word of God. So kadali lang no kung gusto nimo nga matubo pa, makaangkat-on, mahitungod sa pulong sa Dios, pabilin ka mo. Okay. Good morning, good morning. Good morning sa tanan o niataron sa pagdasig. Shout out sa natong uban no kay Dandy. Hello, good morning kay Danica, good morning. Apuyan. Kay Erna Rilado, good morning. Hello. O adto ta sa pulong sa Ginoo nining kabuntagon. Nay pangutana dire giingon diri ano? Dool na to. So is the Bible relevant today? Ang pulong ba sa Ginoo applicable pa ba siya karon na panahon? Nagan mga ngutana, is the Bible outdated? Kanang dili na ba nato gikinahanglan ang pulong sa Ginoo? Nang murag expired na siya? Is the Bible really inspired? No, magahatag ba nato siya og kaalam, makalig-on ba nato? Why is the Bible important today? So, nganong importante ang pulong sa Ginoo nining mga adlaw? Matthew chapter 4 verse 4 gingon dira na before niya no kining na verse nagitintal si Jesus sa kaaway na tungod kay nakita sa kaaway sa Satanas na si Jesus natong panahon na gutom kaayo. Pero makita nato na ang tubag ni Jesus Christ sa yawa, niingon ng yawa na kini nga pa kanina bato himuang nga pan. Pero ang iyang gitubag na man shall not live on bread alone. Ang tao dili mabuhi sa tinapay o pagkaon lamang. No, na ako'y pagkaon ra bag-o ra na og giinit kay bugnaw mo kay diri. Ang tao, kita, dili ta mabuhi, kulang ang atong pagkinabuhi sa kalibutan, bisan pa o magpabusog ka pag-ayo. Bisan pag naa sa imo ang tanang pagkaon karon, bisan pa og karong adlaw, butang nako, makadto kag Jollibee, makadto kag McDo, makadto ka og itulyukan ng mga pagkaon, kananan, pero kung wala ang pulong sa Ginoo, na nagagula gikan siyang mga ngabil, na mao ang Biblia, mahimo gihapon kulang ang imong gikaon. Nganuman kulang gihapon atong pagkinabuhi tungod kay mahimo na kanang pulong sa Ginoo mo nay kinabuhi sa atong espirituhanon. Pagkaon sa itong atong espirituhan mo nang ikaw pabilin lang pakana ang imong espiritu karon, ang imong espirituhanon na bahin sa pulong sa Ginoo. Kabalo ka unsay kulang nato? Napansin ninyo na bisan pirti nimong kaon pero tingaka stressful kay ka, bugat ka imong pagbati kay wala na ka, kulang na ta sa pulong sa Ginoo. Ang atong espirituhanon wala na naminaw sa pulong sa Dios, kulang na ta. Mo nang karon pabilin kamo nganuman dili ni aksidente na naglantaw mo ni na video. Gusto sa Ginoo na pakan-on niya ang ato ang espirituhanon aron kita mulambo ug mutubo ingon nga nag-alagad sa Ginoo. Kung ato ang timan-an kining nga word na man shall not live on bread alone. Pasabot niya na pila ra ka porsyento di ay
ang mapuno o mahimong benepisyo nato from the food, ngani earthly food nato. Kay kining word of God, dakog porsyento ni na mauni ang isa sa gikinahanglan sa tao. No, daghan kay mga tao karon, bright kay sila. Daghan sila og trabaho, negosyo, uban pa, pero wala sila pulong sa Dios. Unsay mahitabo? Sa dihang maghukman na sa Ginoo ang tao, matubang sila. Kulang ang espirituhanon ug pulong sa Ginoo. Hukman ta sa Ginoo, mo nang kita mangandam ta sa ato ang espirituhanong bahin. Kay ako ang i-share sa inyo ha. Pag wala tay word of God, kung wala tay word of God, kumusta kaya atong espirituhanong bahin? Kay gingon dra, patay kita tubangan sa Dios tungod sa atong pagpakasala. Pero sa diha nganong patay man, tungod kay wala tay pag-alagad sa Dios. Pero sa dihang makadungog ta sa pulong sa Ginoo, mahimo na ang ato ang espirituhanon karon mabuhi. Kaniadto si Jordan Prado na nagsulti kaninyo karon, usa ko kapatay sa espirituhanong bahin kaniadto tungod kay wala ko nasayod sa pulong sa Ginoo. Kaniadto ako lang gipalabi ang akong kagustuhan, nagdula ko computer, naglayas ko, nagbinuang ko sa akong kinabuhi, nagsayang-sayang ko sa akong panahon. Pero sa dihang nakakaton ko sa mensahe, sa pulong sa Dios, ang ako ang espirituhanon karon nabuhi. Manong ikaw, nanginahanglan jud ta sa pulong sa Ginoo. Basa, paminaw sa pulong sa Dios. Ato ta sa laing verse. Matthew chapter 24, verse 35. Gingon diri Layo ba? Dool-dool tagamay no? Para makita na to ang verses. Okay. Gingon dira na heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. Si Jesus nag-ingon niini na ang langit ug ang yuta, pagawas nimo makita gyud nimo ang kalangitan, pagawas nimo makita nimo ang yuta. Ang langit ug ang yuta na atong nakita karon ang atong gipuy-an, mawala ni siya, mahanaw ni. Pero ang pulong sa Ginoo never pass away. Dili gayud mawala. Mao nang karong sa matag buntag, matag adlaw atong hunahunaon unsa ang pinakalabing importante. Na ang tao gilantaw nila importante na naay kwarta, wala ta nag-discourage no na di na lang manrabaho. Pero naapay mas labaw ni ana na dapat natong tagaan og dakong focus. No, tungod kay ang kanang mga butanga mahanaw lang, pero kung aduna tay pulong sa Ginoo, magpabilin ka na hangtod sa hangtod. Napay Tagalog no, maghanap buhay. Saan ka? Maghanap buhay. Manginabuhi, di ba? Manginabuhi. Pero giingon sa Biblia, si Jesus mao ang kinabuhi. Before day ta mamata, bago day ta lakaw, padung sa atong trabaho, unahon na to ang kinabuhi na si Jesus. Kay basin ang inabuhi la ka literal, mga butang, earthly, mga panginahanglan, pero nakalimot na ka kung saan pinakalabing importante na mao ang pulong sa Ginoo, si Jesus. Wala na kay ampo, Lord, busy na ko. Wala na ko'y time karon sa pagampo. Mudagan ako, Lord. Unya na lang, Lord. Sige na lang kag unya. Pero ang Ginoo, mahigugmaon gihapon siya. Pansinin mo, nakalimot ba ka ikaw? Siguro ikaw nakalimot ka o pag-ampo gabi pero nakamatag gihapon ka. Kay gihigugma ka sa Ginoo. Dili niya gusto na mamatay ka, na wala ka kaila kaniya, wala ka kahinulsol, wala ka kapangalagad. No? Gusto sa Ginoo na baguhon ang inyong kinabuhi. Good morning kay Angel, kay Dandy. Hello. Salamat sa inyong pagtanaw. Matapos ang langit ug ang yuta, apan ang akong mga pulong magpabilin gayud sa kanunay. Salamat kayo. Dali ra kayo nino, matapos na dayon tani. Bali na to. Diri sa 2 Timothy 3:16, mao ni isa sa pinaka favorite verses nako diri sa Bible. Tungod kay diri na experience nako kung unsa day ka importante ang pulong sa Ginoo. All scripture is God breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. Ang tibuok kasulatan, tibuok nakasulat ni ining Biblia,
gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Pasabot gitugutan, adunay authority gitagaan og katungod, gitugutan sa Dios ang mga tawo nga nagsulat niining pulong sa Ginoo, no, ang Biblia, aron magtudlo o mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Good morning kay Felix. Og kining pulong sa Ginoo kamatuoran lang gyud ang itudlo. Mao nang ang pulong sa Ginoo ato ang ipasulod sa atong kasing-kasing kay gusto man ta na mahimong honest, mahimo tang matarong, mahimo tang matinud-anon sa atong pagkinabuhi, ato ang dawaton ang pulong sa Dios tungod kay kamatuoran lang ang gitudlo nini og walay bakak na nakasulat sa pulong sa Ginoo. Wala gyud kay makaingon diri na kung imong ilaron ang imong mama, kung imong mabinuang ka sa ubang tao, wala gyud nay ana. Mahimo kang hayahay, mahimo kang bulahan, kay ang pulong sa Ginoo kamatuoran lang gyud ang iyang itudlo. Tara, for example, sakit kayo ang pulong sa Ginoo, kay kamatuoran man siya. Nganong sakit man, tungod kay kabalo ba mo mga igala, nganong masakitan man ko na magwali sila, maigo man ko kanang di ko ganahan, kay gusto sa Ginoo ayuhon ka. Ang pulong sa Ginoo karon, paminaw ka mo, ayaw mo hawa, no? Ayaw gyud mo hawa na ako paabot ka ninyo mensahe karon. Ang pulong sa Ginoo, espirituhano ni natambal. Tambal ni ngano man. Nakita mo samad, namoy samad diri, example, inyuhan ang bubuan og kuan aron mauga, maulian na. Sakit kaya hapdos, di ba? Mao pud na. Tambalan sa Ginoo ang imong samad, espirituhanon, pero sakit kaayo. Manang dawata lang kay maulian ka. Sakit ni, daghan kayo badlong, no? Giingon dra sa pagbadlong, badlungon ka. Ay lain man din ng Bible, tinuod ang Bible, ang pulong sa Ginoo, dili lang ni siya kung mga lagad ka sa Ginoo, mahimo gayon hayahay ang imong kinabuhi. Malayo ka sa mga kalisdanan, mga problema, mga pagsulay. Dili ing ana lang ang pulong sa Ginoo, mga badlong yun ni sa tuas kamatuoran, na kung kita magpadayon sa pagpakasala, magkinabuhi ta na layo sa kabubuton sa Ginoo, kita gayud makasinati og pagbadlong sa Dios. Makasinati gyud ta og pagsaway sa Ginoo. Kay ang gihigugma sa atong amahan, sa atong langitnon na Dios, dili gyud siya magpasagad. Iya gyud ang badlungon ang iyang gihigugma. Manay nay mga tawo mo duol sa to, Brad, igsuon, higala, friend, mali na imong gibuhat. Sahay sakit kayo, badlungon ta. Ang pulong sa Ginoo ing ana siya. Good morning kay Redeemer. Hello, good morning. Sa pagsaway, sawayon ka. Manang ayaw gyud mo katingala kung pagbasa ninyo sa Bible, ay bawal man ning maghubog-hubog, ay bawal man ning mga bit, ay bawal man ning malapas na wala na kay time sa Ginoo, ay bawal man ning magtinapulan, ay bawal man ning magmagarbuso, ay bawal man ning magsukol-sukol sa ginikanan, ay bawal man ning tinapulan, bawal man ning wala na time sa Ginoo. Ing ana ang pulong sa Dios. Good morning kay Redeemer, good morning, hello. Ing ana ang pulong sa Dios, tudluan ta, sawayon ta. Ing ani, kung gusto ka mahimong mature Christian, gusto ko nga mahimong maduol sa Ginoo, ayaw adto atong mga walay pulos na mga butang. Lain po kay, for example, tagaan ta mo og sambingan ini. Kung ikaw, for example, ang usa ka 50 years old na tao, magtan-aw gihapon og salida sa Dora, mga dula na mga Angry Birds, mga pambata. Paminaw ninyo ang iyahang edad. Mahimo ba na ang iya pong pangutok pareha sa iyang edad? Di ba dili? Ing ana po na, kung gusto nato na mahimong tarong ang atong pag-alagad, mulambo ta, dirita sa mga mature, dirita na makamature sa to ang pulong sa Ginoo. Ayaw mo dili ta magsayang-sayang og higayon sa mga butang nga dili kabahin sa ato ang pag-alagad. Gusto ta mahimong malig-on sa atong pag-alagad, pero nahimo tang nagtinapulan paghatag og higayon sa Ginoo bisan lang sa pag-ukab sa iyang pulong nining adlaw.
Mao nang importante gyud mga higala na ato ang abrihan ang pulong sa Ginoo, mo open ta na atay cellphone karon. Adto dayon ta sa mga wali. Ayod adto dayon ta sa mga mensahe sa Ginoo. Mapansin ba nato? Makabaluta sa tong kaugaling, uy, nagtan-aw naman day ko ning TikTok na sayo-sayo, uy, nag-adto naman day ko ning salida na, dili man day ni, makatabang sa ako Ato ang hunahunaon, uy, tama ba niya akong gibuhat? Makatabang ba ni sa ako Ato ang hingatlugan, ato ang pamalandungan. No? Unsaon pag kinabuhi nga matarong. Gusto ta mabag-o. Nay mga tao gayod, na trigger tanon na yung mga tao mayon sila dili man kaya sa Ginoo mo bag-o na yung mga naagyo na sa mo kung gusto ka mabago mabago ka pero dili ang Ginoo mo bag-o dili nag-verse pa lang ka kikinsa man gikan ang pulong sa Dios pulong kining nasa Biblia gikan sa baba sa Dios gikan sa ngabil sa gikan sa gahom pulong sa Ginoo ang pulong sa Ginoo pag kinabuhi nga matarong mo ni magtudlo ka nato unsa man na makatabang ba pasabot mo bag-o og tao kana mga tao na moingon na di gihapon ka mabag-ohan ng simba-simba ni madara maoro man gihapon di gihapon ka mabag-o sige kag basag Biblia sige kag ampo di gihapon ka mabag-o discouragement yawa ang nagsulti ni ana sa ilahang kasing-kasing no naghimo nga gapos sila karon sa yawa tungod kay dili gusto sa yawa na mahimong mainampuon ta dili niya gusto na mobasa ta sa pulong sa Ginoo kay dili niya gusto na mahimong matarong ang atong pagkinabuhi mao nay pulong sa yawa na di gyud mao na kung ikaw pod kung ikaw ang demonyo kalaban nimo kasukuan nimo tungod kay di mahal sa Ginoo ikaw murag gumtan kanang wa nay pagpasaylo ay lain ni mabago sila ani magbasag Biblia mo na manghita siya pamaagi na ay kining life ay na hawa na dira kay kuan masayang yung panahon na apay lingaw-lingaw di ka malingaw ana pero ang atong gitudlo karon diri kaalam kamatuoran ug pagbag-o sa kinabuhi last verse ta yung diri thank you kayo so that the servant of God may truly equipped for every good work. Dirita, pinakanindot juday. Gusto na to na mahimong andam sa kanunay. Hello, good morning kay Falconire Kanupin. Hello, good morning. No, gusto na to mahimong andam sa tong pag-alagad. Dapat naatay pulong sa Ginoo. Kay ngano man, kung kita nag-alagad, kung ikaw sundalo, maadto ka usa ka gera without weapon, useless imong pagkasundalo. Adto ka gira niya wala kay armas. Magunsa man ka didto mag-Facebook, magunsa ka didto laroy-laroy lang, patay gyud diretso ka kay wala man kay armas. Ing-ani po na bilang Kristiyano dapat naa gyud tay armas. Prepare jud ta, dapat equip jud ta for every good work. Equip jud ta unsa man pag-equip. Read the word of God, kasulatan. We need the word of God. No, we need His word. Kailangan nato para mahimo tang andam kanunay. Mahimo tang mainamdamon pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ako i-share, ayaw sa mughawa no, mag-pray ko alang kaninyo. Akong experience yun, gamhanan yun ang pulong sa Dios, gamhanan yun siya. Nganuman, sa dihang nagapaminaw mo, wa ninyo napansin, ginapakaon na ninyo ang inyong espirituhanon karon. Gipakaon mo, nidawat ninyo ang pagkaon espirituhanon o ang inyong kinabuhi, mahimong aware mo. Ang pulong sa Ginoo kahayag ni siya, no? Daghan kay tagsambingan ni kahayag usab ni siya. Sa dihang aduna kay pulong sa Dios nga madawat sa imong hunahuna karon, madawat ni matun-an nimo. Mao ni maggiya kanimo na mahayag na ang imong dati abi na kog tama ni, abi na kog okay ra ni, pero sa dihang naa na ang pulong sa Ginoo, mahimo nimo na makita nimo na mali din siya. Mali din ni. Dili din ni maayo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo maghatag kanat og kahayag, kaalam. Mao ni daghan kitag benefits sa dihang maminaw og mabasa lang tag kita sa pulong sa Ginoo.
So salamat kay sa higayon. Bago na ko tapuson makanta sa ta. Thank you kayo sa higayon o kanta sa tano bago na to tapuson kining live. Tasang ko ano na tong background music. Okay. Hello. So unsa man ninyo hang gusto na kanta, akong favorite song Bisaya, pwede mo request kantahon na to. So na ako favorite song no ang Huni sa Gugma. Favorite song kay na ako ni Huni sa Gugma. Good morning, og manata sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Ang mga tao na higala na to na ulahi no, pwede ninyo i-review niya. Dili na ako ni i-delete na video. So request mo kanta. Hello kay Guapa Monica. Wag binuhat sa Ginoo na pangit no. Nice kayo na imong kuan na Guapa Monica. Kay Jingjing, good morning. Sabay ko ninyo, naabo mo ipa-request na kanta, pwede ninyo i-type dira, i-comment lang ninyo. Kisay kabalo na ini, ingon lang, amen, type ninyo. Ang gugma mo, balaano, putli o walay magkapalin. Daw sama-sa mulawan, nadili mo luban, katahong palanong. Taron, busagi simba ko ikaw, kialaran sa kanuhunan, luyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko, ang huni sa gugma, awiton ko, busagi simba ko ikaw, kialaran sa kanunan, luyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko, ang huni sa gugma, awiton ko, ang huni sa gugma, awiton ko, ang huni sa gugma, awiton ko. Amen, huni sa gugma. So salamat kayo unsa may request niyong kanta na. Good morning, salamat kayo sa inyong pagtanaw no. Kanta pa ta? So sa mga higala na to na gusto na makabalo gitara, makabalo sa pagtugtog, no, kung gustohon gyud nanto naagi paraan para makabalo ta. Ako, I encourage you, ako karon 27 years old nako and naka-learn ko og pag-play gitara when I was 18 years old. So dili gyud ulahi ang tanan. Then simula nun na nagsugod niya itong panahon na nakabalo na ko, ako lang i-share ninyo no, ang gift o talent na gihatag sa Ginoo, himaya o kadungganan alang kaniya. Dito nakakaton pag ko sa pag-play og bass, pag-play og piano, no, pagkanta, nya pag-drum, dito na tun-an ako, manang dili pa ulahi kung kita gusto na to makakaton, dili pa ulahi. Kay maingon na mo ba na gahi na kayo kung kamot, di na kaya magton. Kabalo mo nagatuon pa kog mga instrument karon, dili pasabot na nakas panahon na idaran na no mga ulahin na di napasay mo 20, 30 pwede pag kaya na makaton yung mga instrument. Okay, kay Kimi, good morning. Hello, praise God. Kanta pa ta. Samtang naipabili no. So mag-request tag kanta unsay kanta niyong gusto. Kantahan na tong dungog ug himaya
no, kay para sa Ginoo man gyud ang tanan dungog himaya. Dungog himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan o Dios kanimo lamang. Kay ikaw puno sa guma na walay katapusan. O Dios, awiton ko ang ugma mo. Ginoong Dios, mahigugmaon sa tanan. Takos kang daygunog, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, kinatugian ko kanimo. Kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Dungog himaya. Kamoy kanta? O Dios, kanimo lamang. Kanta ta? Kay O Dios, awiton ko ang ugma mo. Ginoong Dios, Ginoong Dios, mahigugmaon sa tanan. Takos kang daygunog, simbahon ug halaran. Ang tanan ko, kinatugian ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Dios, ang kinabuhi ko, O Dios, ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. O Dios, ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Nindot kayo na word na anong lyrics sa last ba? Ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Pwede ba nato na yung nun? Or i-type ba niyo sa ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Amen. Thank you kayo. So, kumusta mong tanan? Hello kay Alin, good morning. Kay Ate Giselle, good morning. Salamat kay Bongski. Hello, good morning. Dagantag mga higala no, nagtanaw karon. Naba may request na kanta? Okay, kanta tao. Matinud-anon ka. Kasi ganahan ani na kanta. Matinud-anon ka. Sa ibaba, no? Kantahan na ito, matinud-anon ka. Kinabuhi, O Diyos, kanimo lamang. Amen. Yes, Lord, kanimo lamang ang kinabuhi. Amen. Kantata, og matinud-anon. Matinud-anon ba ang Ginoo? Kanatong tanan. Matinud-anon dyan siya kanato. Sukad pa sa sindanan, ikaw gayon matinud-anon. Sa panahon na kami mo sangkit sa ngalan mo, dunggon mo mga baghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Sukat pa sa sinulanan, ikaw gayon
kanako, gikutan ko, wala ka usab, sugad pa kaniya to, ang paglaom ko, ikaw lamang, Jesus. Ang paglaom ko, ikaw lamang, ang paglaom ko, ikaw lamang, Jesus. Ang paglaom ko, ikaw lamang, Jesus. Balik ko na to, no? Ang paglaom ko, nindot tayo na lyrics. Ang paglaom ko, ikaw lamang, Jesus. Yes, si Jesus lang yun ang atong paglaom sa atong kinabuhi. Mabago man ang mga tao, mabago man ang sitwasyon, no? Mabago man ang kalibutan, pero still, si Jesus, dili mabago. Higugma kita niya pag-ayo. Hello, na ako diri para naba may pangutana. Good morning. Midori-san, ohayo gozaimasu. Kay Felix Dapar, ang iyang gusto na kanta is Ikaw ang Kusog. Ikaw ang Kusog. Naba tayo laig version nining Ikaw ang Kusog, no? Taho na to. Ikaw. Taas na dyan. Dita. Ikaw ang kusog. Kay D. Sa dita na chord. Favorite song ba ninyo nino? Ako po, favorite song ko na Ikaw ang Kusog. Okay, sa okay, tita. Sorry. Ikaw ang kusog kanako, kalipay yung dalang panan, muabot man ng problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa ihong gugma. Sabay-sabay ta, unsa man kalayo, unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo, sa pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan, ikaw ang puso, ikaw ang Diyos, galipay ko. Salamat kayo og tinubdan ning tanan, tinubdan ning tanan. Sa kay core una na ha. Nakalimot na ko na nakanta, no? Tinubdan kay kaula. I think chorus lang ako makanta. I hope na ma-remember na ko ang verse, no? Salamat kayo kay Felix sa pag-request ato na kanta. Kay tama ba ako kay itong higala, no? Dilapus, good morning, tinubdan ning tanan. Okay, chorus ata kay kalimot ko sa verse. Kay ikaw lamang, O Diyos, tinubdan ning tanan, sa sinugdan ug sa katapusan, ang imong katahong
pasensya na o nako na kompleto gyud kay dugay-dugay na gyud na miss na nako ang mga kanta na Bisaya. Okay, basig matingawon sa mga naamang gyud tay mga Japanese, mga English na diri ang kanta, no? Di. Kung na ako sa Pilipinas, sige gyud kantag Bisaya. Hello kay Adelaida. Good morning. Good morning kaninyo. So, salamat sa song, Pastor. Salamat po kayo, no? Sa imong pag-request, no? Maupo na. Unsa pa may mga favorite song na to? Masig makanta pa na to. Si time na to, no? So, dire, alas 9 na sa buntag. Dira sa Pilipinas, alas 8. Thank you. You're welcome. So, magampo ta, no? Bago ta. Pwede pa ta mo kanta, magampo sa ko sa inyo, ha? Bago ta mula ka ang uban. Lord, salamat og dako nining kabuntagon sa mga higala nako na nagalantaw nining na video. Ako nagaampo sa matag usa nga ikaw maga-safety, Lord, maga-amping, magagiya kung asa man sila karon. Lord, ikaw ang nasayod sa matag usa nga mga sitwasyon. Na may mga kalisdanan, sa mga masinhati sa kinabuhi. Ako nagaampo, Lord, na imong ubanan, imong proteksyonan. Salamat, Lord, sa imong pagpanalangin. Kay ikaw ang Diyos na matarong dili mo gayud kami pasagdan. Lord, ikaw ang among kusog, ikaw ang among kalipay, ikaw ang ang paglaom sa tanang panahon. Salamat, Ginoo. Ining mga kahigala nako, ayuhon nimo ang adunay balatian. Lord, i-provide nimo ang tanan ng inahanglan o financial karon, i-provide nimo ang pag-eskwela unsa may mga panginahanglan sa matag adlaw. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka, O Dios, himayog dong imo lamang in Jesus name. Amen. Og amen. Thank you kayo sa inyong pagtan-aw. Salamat kay sa higayon na inyong gihatag. O bago ko mutapos, kanta sa kong isa kaawit sa ikantahon na to ani. So, naaba mo sige lang, comment ninyo sa inyong kanta na gustong kantahon ako bago ta mo hawa. Chorus lang sa okay, this song. You are good, you are good, you are good, and your mercy is forever. Maayo ka, maayo ka, maayo, imong kaluoy way katapusan. Maayo ang imong kaluoy, ang tut sa kahangturan way katapusan. Ang imong pagkamaayo, ang imong kaluoy, ang tut sa kahangturan way katapusan. Maayo ka, maayo, imong kaluoy way katapusan. You are good, you are good, you are good, and your mercy is forever. Ang Ginoo maayo ug ang iyahang paghigugma kanato dili gayod matapos, kanunay gayod mapabilin man na magamping ta, ampingan nato ang atong kinabuhi sama sa pag-amping sa Ginoo kanaton tanan. Ako ang i-encourage ninyo pahinumdom na ayaw gyud og kalimot sa paghatag og gayon para sa Dios. Ayaw mo kalimot na
nahimo maunsa man mahitabo sa tuang pagkinabuhi diri sa kalibutan, pero ayaw gyud mo dili gyud ta mobuhi sa atong pag-alagad, kay ang Ginoo ra gyud ang atoang paglaom sa tanang panahon. See you sa next video na atong pagabuhaton, o kung aduna mo higayon pwede niyo i-share this live para daghang pa mga tao ang ma-encourage, o kung busy mo pwede niyo i-review niya ang kini nga video, o daghan taog mga video na ginabuhat para sa pagdasig, paglig-on, pagtudlo mahitungod sa pulong sa Ginoo. Salamat kayo. God bless sa tanan.